Sikop ang 44 anyos nga negosyante human matud pa nalambigit sa pag-buy and sell sa ginudahang kinawat nga mga motor parts sa Barangay Tabunok, Talisay City. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Nasikop sa joint operation nga gipanguluhan sa Regional Highway Patrol Unit o HPG-7 uban ang CIDG-7 ug Talisay City Police kining 44 anyos nga babae. Kinsa matud pa nalambigit sa buy and sell sa mga makina guban pang spare parts sa mga motorsiklo nga walay napakitang dokumento. Ug ang uban niini gituuhan sa kapulisan nga kinawat. Gihimong operasyon niadtong February 24. Matod ni HPG-7 Director, Police Lieutenant Colonel Weldemar Cho, gihimo ang operasyon human nagpatabang ang usa ka reklamante sa kapulisan. Upon validation sa atong source na nag-confirm, nagpamatuod na ang usa ka engine block ngadto na discover is gikan mismo sa iyang motor na gikawat. Naatay na discover na mga engine motor blocks na wala na siya yung mga proper documents. So we believe that this was coming from illegal source. Atol sa gihimong operasyon, nasakmit ang 12 ka mga motorcycle engine blocks. Guban pa, ang dinakpan gipasakaan na og kasong violation of Section 6 of RA 10883 ug Section 6 of PD 1612 o Anti-Fencing Law. Dugang ni Cho nga sila sa HPG-7 ang muhimog mga monitoring sa mga surplus nga tindahan. Ilang gipahimangnuan ang mga negosyante nga di basta modawat o mga gibaligya nga spare parts nga way mga dokumento. Kay posible kining kinawat ug posible nga maapil pa sila sa mapasakaan ug kaso. We can also recommend to the LGU for closure sa mga ngunana na mga o ma-monitor nato na ay mga mamaligya o mga kinawat na items, so di na tagano og mayor's permit. Kung paymangno labi na sa katong mga owners at sa mga business owners ani mga surplus, they have to make sure asa ang source. Uban ni Clans Gabuti nag Cleofer Lumayag, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.